Asinog ba? Ata. May kutsara ni mo na tadi. Tilaw. May tilaw-tilaw, estimate na. Patay. May dagang tubig po di kapuno na diha oh. Mabantog tubig na ramo. Halay na po to. Sud. Sa Dires Pikas pa nga pare ko ay. Grabe diha isog ba sa ako ano scene nga gabaga. Natay ha. Baga. Agami Panaoy kayo bay. Diri na way na ba di? Murag kanang kuano lutuanan o kanang mangnasal. Tinuod lagi kaya sinani ka bay. Oh. Tinuod. Ano man para? Ha? Para? O may murag wa. Oy gamay ra to gibutang ni kaya nit ni kay. Murag ito. Apa may asin na napadagan. Dara? Gamay ra kay to gibutang man. Ayo hirot. Dara pare kay. Ayo hirot ng asin. So, shout out anong gadungag no kay ready to kaon na. Sudan na lang kuwang. Dara katak ginungag da. Dara, kuwang la sabaw. Paningot lahat kay si ni Kanoray. Paningot gud oh. Iya, imong uyab tagtanawan pag vlog. Shout out ni Miss Asa A. to katong? Asa yabay mo pasabot? Asa to? Katong Tulo man to. Kuluton. katong kuluton. Ay. Shout out ni Miss A lang. Miss E. Nganli la yun. Angel. Miss Angel. Kung hingan lang niya dagang kuan mo gilak. Oh. Miss A na lang amping kanunay diya sa Manila. Wow. Amag. Lamia. Dapat gani sunog ba? Asa man sunog ba? Ano ra? Ito lang. Oh, wait lang, isit na to. Ang butang eh. Tara. Budol. Ay, balik ko eh. Naon ta. May kasara. Ben. Ano? Nagluto? Asa man sila day? Den. Tangina mo, ginagawa mo. Namoy, sudah na ke bawah na para siap anak reply pa. Dudot nun. Yun, busog na kayo mga parkay. Marami kaon. So maligaw-ligaw pa may unya. Sulok-sulok sa mangyari diri sa Naipangpang. Dira. Sulok sa mi diri. Ha? Liga ta? Maligaw na mga parkay. Asa dito na? What a nice view. Ring Indota. Lakso. Ha? Grabe ni Indota diri parkay. Asa na? Lakso. Diyan ka. Lakso. Okay. Okay. Balik. Lakso, video ano? Wow. Okay, mingkos kita. Bade. Nanti balik kayo. Minta ka. Bade, ambak bade. Terima. Batang maldito, Inday! Uy! Pwede!
kabali! Dahil balik kayo! Huwag kabali! Huwag katiurok! Awit eh, baka na rin man! Ay, man! So guys, lulupad na! Lulupad nagsuway no! Ato. Na. Okay. Ha? Slide ko. Hindi na ako mulahot siya, oy. Tara, yaw. Game. Kinabiwang kayo! Sakto ba katong pang ganyan ha? Mapili ba dahil? Okay. Oh! Paning dai. Oh, ni ka ba? Asa gyud? Bulukap sa itong pikas, bukap. Singaw kayo balik ko yun. Oh, dami eh. Ulo to. Bale oh. Kakak, bisa tuh. Sabi, anindot ang ball. Ayo, bilangan kay Gabidyo po. Sige! Chua! Ay, kayo! Okay, balik kayo! Ano ba, habog? Habog kayo, nanda yung habog, oh. Ano dyan, tuntong. Habog kayo.
Balas. Mating, mating. Abot kay lawom. Ay, lagi. Eh. Abe, nag-tumbling mo? Ha? Abe, nag-tumbling mo? Hey! Woo! Yawa eh. Buday bet. Eh. Tembak! Itu ada belak. Bang! Kami ayos kayo, oy! So yun, mangulay na mga barangay, kaya hapon-hapon na sa limig sa'yo para mag-laag sa sunod ba? Sultan pa. Ay, Para sultan na ba? Bale, tangin ninyo sa sunod siguro ay mamimimik sa Kawasan Falls. Palpas yun tayo kung ano, blood kayo. Yeah, pala kong like, comment, and subscribe mga barangay, pala kong share. Bye bye mga barangay. Ay, buwan eh, atong yatag.